Gipasiradaan sa Business Bureau sa Davao City ang pabrika sa durian candy nga mao'y gitudlo nga tinubdan sa mga candies nga gingong nakahilo sa dulan 2,000 ka mga estudyante sa rehiyon sa Caraga. Giinstron sab ang pabrika nga gipanag-iya ni Janet Aquino sa Maa, Davao City, kauban ang NBI, SOCO ug ang Food and Drug Administration. Ato sa inspeksyon, gikumpiska sa FDA Davao ang mga ekipo ug mga materyales didto sulod sa pabrika. Matod ni Deborah Legaspi, ang supervisor sa FDA Davao, nga nag-atubang og daghang pagdason si Aquino human sa daghang kalapasan sa operasyon ini. Si Aquino walay permit isip food manufacturer aron makasirkular kini sa iyang produkto sa laing dapit. Si Legaspi nagkanayon nga importante ang FDA license alang sa operasyon sa usa ka food manufacturer. Sa laing bahin, padayon ang investigasyon sa kapulisan sa Jesus Christ Name Above Every Name human nasuta nga ang sakyanan nga gigamit sa namaligya sa mga durian ug mangosteen candies rehistrado sa pangalan sa ilang pastor. Si Pastor Apollo Kibuloy, ang executive pastor sa Jesus Christ Name Above Every Name, kasamtangang anaa sa Amerika alang sa usa ka concert tour. 8 ka mga lalaki ang nadakpang namaligya sa maong makahilong candy. Gikumpirma sa tagiya sa pabrika nga si John Dequilia nga usa sa mga nadakpang mamaligya ay ang nipalit og mga candy sa iyang pabrika niadtong Hulyo 7. Pasakaan na og kaso ang mga suspetsado nga kasagarang taga Davao City.